siyang sugo sa pag-ibig. Ikaw nagipadala pag-ayo sa maminusulod, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw umiyani ka ng pagtawag sa mga kasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Daragaling ko sa tusa man, aron papangamahalang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kalayan kita sa Diyos, magahom sa tanang pasayloon sa kanatong mga sala, darutas kinabuhi, dayon, mag-amto kita. Wamahan ang kakag panadipdi ang imong katawan, ang ihatag kanamo, walay hunong ang pagtao sa imong ngalan. Ug apingi kami kanunay diha sa imong gugma. Diri magipangayo pinagi na sa Kristo mana kabighani man kanimo sa Espiritu Santo, Dios no sa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang asawa ni Abraham na si Sarai, wala manganak. Apan may ulipon si Sarai na irituhanon, nga ginganlag Agar. Mayingon si Sarai kang Abraham, nakita mo ang Ginoo, wala mo tugot nga manganak ako. Busa at tuwang akong ulipon, ug pagkigilawas kaniya, basin pag makabaton akong anak, pinaagi kaniya. Busa, gihatag ni Sarai si Agar kang Abraham, aron mahimong iyang asawa. Nahitabo kini sa nakapuyo na si Abraham sa Kanaan, ug napulo ka tuig. Human si Abraham makipaglawas kang Agar, nagmabto si Agar sa pagkasayod ni Agar nga nagsabak siya. Nagpagarbo siya ang iyang gibay-biyay si Sarai. Unya mingon sa Sarai kang Abraham, ikaw ang angay basulong sa pagbiyay-biyay ni Agar kanako. Gihatag ko siya kanimo, apan sukad siya masayod nga nagsabak siya, gibiyay-biyay niya ako. Maghukumunta ang Ginoo kung kinsay sad-an ka nato. Si Abraham mitubag, kung mao ka na imo siyang ulipon ug ilalom sa imong pagbuot, ikaw na'y mag-igo kaniya. Ug gidawdaw pag-ayo ni Sarai si Agar, busa mikagyo si Agar. Gitagbo si Agar sa anghel sa Ginoo dito sa usa ka tubod sa kamingawan, sa dalan paingon sa sul. Ang anghel mingon, Agar, ulipon ni Sarai, diin ka magikan ug asa ka man padulong. Si Agar mitubag, mikagyo ako aron mahilayo ako sa akong agal nga si Sarai. Ang anghel miingon, balik kaniya ug tumana ang iyang sugo kanimo. Ug ang anghel mipadayon sa pag-ingon, padaghanon ko pag-ayo ang imong mga kaliwat, ug dili na sila maihap. Sa dili madugay, mga nakag lalaki, nga imong nganlag Ismael, kay gidungog man sa Ginoo ang imong pagpakitabang. Apan ang imong anak magpuyo sama sa usa ka ihalas nga asno, makigbatok siya sa tanan, ug ang tanang makigbatok kaniya. Magpahilayo siya sa iyang mga paryente. Unya nanganak si Agar ug lalaki, ug ginganlad ni Abraham ang iyang anak Ismael. Niadtong panahona, kawalo punong na ang panuigon ni Abraham. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorial. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo.
umakasangyaw sa taniyang kadaygan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako o Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas na hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, o paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo